What's up mga ka-Teamsob? Ato na may sa dagat dahil kay mag-adventure me. Manguha mig sihi-sihi. Dawo mo ito mag-una karon kay sihi. Nasa lahi naman po kuno ni Goy. Tara na sila now. Mo ni ang tagiya sa sihi. Mo ang tagiya? Ang nga katong daw mo tong tagiya. Ba ako dako kayo. Murag ba sa garbat. Lawa guys kay kompleto de meron na si Dunlax, si Kitipay, og si no Tibur Show. Doon lang sa may dana to dira pakita na reveal. Dah, grabe matik pun tanga do. Kanindot sa probinsya no kay before may maadtog dagat, tindot kay magian man indot kay view. Ya, samot ang udto guys. Matod pa nila magkatakanta do mga langgam do guys. Wah, tingog ng bitin guys. Anak namin sa baybay guys. Unas man day. Sakto kay ron pang magsisihi guys. Karon mga goy ko, karon na sa damo kaon na kinasun mga goy. Si katong una daw man kuno to. Dawo to siya dawo. So atak dayon, Atak. Tara guys, nakakita namin guys. Tara goy. Tara, Mga kabot kita. goy. Dua ka buok. Mo na ang sihi goy. Tobex. Tabek tem. Dok daw guy. Tulungan tanaw guy. Ngalo sila mga goy. Tara goy. Daghan na, kaya goy. goy. Tara sila goy. Nanuksok na dahil sa mga bato goy. Ayun guy. Tara goy. Namuksok na sila goy. Tara goy. Suy kang uban goy. Masih kapuno na rin yung plato. Yung alisod. Tao ni Sige. Si ato ring hugwaon dire goy kay bitag naa dire mga sihi goy. Bulaga! Tarawa goy, naara jud goy. Awa goy. Tuha ka buk goy, automatic dahil ni goy. Ubay na gid siya guy. Ubay na goy. So mo dai na yung mga sihi goy. Mga sihi ba? Awa kaliwat kayo no. Sihi gid ay. Sihi jud ay. Kana kay Joy. Muni ang Sa buwan na mo siya taga-tuhod. Kumbati na. kumbati ng luwang. Tunuan na yun. Kung kugihan lagi ka marig dagat guys to, pakasudan ni ka. Labi nagmanguha kag sihi, taob na guys. Balik na tayo sa daplin guys kay murag daghan na to tong kuha. May na tong lubian. Tanang langkay ug kahoy para matik na siya guys. Matik dahil goy. So pagbuhat sinugang na guys para ready na ba? Sinugang dahil goy. Sinugang na yun. Adil goy kip. Sinugang na goy. Sinugang na yun. Sinugang. Matik po ng bato. Matik yung bato eh. Kung ako kampay nga ni ba? Matik. Matik. Tabang we. Tabang win. Matik doon lang yung no do. Grabe kumbati po deh. Paak po deh. Bati ka rin bang? Kung goy ato ron tanawon ang akong gango goy kay bisag na ay nanguha ron goy. Tana goy. Tanawon niya gangong goy si sinaay sugi ba. May pampuno-puno sa sudan gitu ba. Tinuwa goy. Tinuwa ba lamig kayo. May kaya goy. Okay nga goy. Tara goy, padung na guys. Asam na dapita, nagtaob naman ay goy. Taob na siya goy. Ari mo agi ang kuan goy barko goy. Mo dapit ang gango goy. Nang buhatan og baybay sa isda ba. Ang guys no sa among kuha kay lutuo na namo kay mo. Mukubkob na daw siya. Gutom na kay goy. Grabe to. Sige lang yung away goy. Gutom na kayo. Sutura goy. Glimpyuhan dayon niya goy oh. Automatic dayon goy. Kana yun si Timber Show. Abtik yun dayon kayo. Oh, dayon muna ang sihi goy. Kanang walay nakailangan sihi goy. Muna ang sihi goy.
So kanang manguha mig mga kinason mga ka-Jimsob. So moora ni diring lugar ang mga ka-Jimsob. Ora ni nagpalibot rin diri siya. Ari rami magtuyok-tuyok rami diri mga ka-Jimsob. Mora ni among mga kuan ug mga kinason. So manguha jud kag mga sikad-sikad tong tahong didto ka sa unahan mga ka-Jimsob. Na dito ang daghan. Dagharagoy. Man naglimpyo goy oh. Lindot kayo goy no. Mo na ang sihi goy. Daghan kayo goy no. Pag human og lunod sa tubig goy oh. Butang dayon ang sihi goy. Tumatik dayon goy. Kop-kop dayon ni human ginigluto goy. Lame kay goy giluto na siya goy. Bati sad si Dudong goy oh. Mo ni ang tagsugnod goy. Goy iya na ilunod ang tono goy kay nagbukal na jud kayo maayo goy. Tura goy. Purified coconut oil. Purified coconut oil. Timpla na siya goy. Asin. Asin pa dayon, betsin. So tara goy, iyan ang giukay goy. Grabe nang lutaw ka ng sili eh. Oh, hinay lang. So si Don Lax goy, nagukad na dayon og kanon goy. Lamay kay goy, lamay kay sigop og sabaw goy. Sa umura din siya guy. Sumuo na goy. So naghukad na dayon siya og sudan goy. Ihukad na ang sihi goy. Ang paa sa manok goy ay, naipaa sa manok goy, tangad. Lame kayo guys. Lame kayo. Lame kayo. Ihanda. Degan kayo. Kaya. Ba't tidak kang karang sauban? What's up mga ka-Jimsob, mga uli na day. Papunta pa kayo